Nakig-alayon ang Cebu City Police Office sa nakalaing-laing ride-hailing companies dinhi sa Sugbo ato sa coordination meeting karong Biyernes, Abril 11. Personal nga mitambong ang mga representante gikan sa upat ka mga riding companies, ang Angkas, Joyride, Grab ug Move It. Gituki nila ang mga gikinahanglan nga lakang aron makaumol og lig-on nga estratehiya sa paglikay sa mga kriminal nga posibleng mogamit niini mga mobile apps. Isip platform sa ilang illegal nga modus, lakip niini ang pagtransport sa illegal nga drogas. Asoy sa Deputy City Director for Operations sa CCPO, Police Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay, nga tungod dunay mga insidente sa ubang bahin nga mihimo sa maong modus, buot nilang mapugngan ang pagkuyanap niini sa Sugbo. Across the country, there have been reports received, no? And we don't want that this will take place here in the city. And that's why before it will happen and before it becomes a trend, we have to prevent it. And Asoy si safety trainer sa Joyride Super App, Orly John Gidaro, nga uyon sila ni ining panagtagbo tungod nakadawat sab sila og reklamo gikan sila mga riders ni ining giingong modus. Gusto sab nila nga mas mapalig-on ang seguridad ug kaluwasan sa ilang mga sakop. May incident nga kanang si driver or si rider or among gitawag nga biker partner kanang dili niya makaya ba naa siya ani nga sitwasyon. Dili siya kay baon sa iyang buhaton, so manawag siya namo kami as staff, as part of the safety personnel sa among company, amo sila tabangan. Kani siya mo set ni siya og safety measures para ma-prevent nga mga ani nga mga madamay ang atong mga driver nga buutan no sa mga criminality. Gilauman sa CCPO nga pinaagi sa pagtinabangay sa maong mga kompanya, mas masiguro pa ang kaluwasan sa dakbayan. hopefully, there will be no legal impediment no, on the part of these companies that we have called upon to assist us in this campaign against all forms of criminality. So kung walay mga legal impediment sa ilaha, then implement na to immediately. Kini si Eliza May Piñaranda, alang sa May TV, Cebu.